course yung any point na sa kaan asa Dapitas Negros Oriental or abot Magbakulod, asa patod naing patod po dog Shaton Shaton naing Pamplona aning Tayasan kanina daw ito katawang kauban ng Inmax kan po tayaha kaning Vallehermoso yang katong Barako nagahatod siya kinalasa kaniha Santa Catalina. Nagapatak na naiyang kan 20 per kilometer 20 per kilometer ang charge. Subla mga 80 kapin. Kaya ang Shaton tama na 50 times 20 1,000. Angay ranas ka na magdali mga emergency na kan kaya huwag mo i-commute na pila raman mga 150 ano yung magasto or depende siguro mga lakabot ba. Sir kay Sabado man ay igo pala kayo maabre ra og makan kanang Sabado kay kalagmitan og mga video ra may abre og Sabado ang uban sarado man Monday to video ra kay abre Sabado Monday to Friday may kalagmitan ang kan kana mga ubang bangko ako nabantayan daw ako kabalos kaan kaning sa Robinson. Sa Robinson Robod lagbit ibali na basig nasa sulod sa unas gawas man to dangi construct biya dito sa likod sumpay na dito Laton siya ba kadar?
Ada ko na second floor.